Nay Bougainvillea, pink ang color, tsada kayo. Tsada kita naon. Guys, nata sa atong ikalima nga episode aning Cagayan de Oro road trip series na to. This time dirita sa Barangay Balubal padulong sa Barangay Tablon. So before pa sa Barangay Tablon, malabihan pa nato ang Barangay Agusan. Banin sa gunin nyo karon guys. Kay mag road trip na sad ta. And I hope you like my videos. Tara, let's go. Dalan dire guys. Nakoy video dire. Old nga video. Nang old nga dalan dire sa kuan. Dire sa Balubal. Karon na sa adang dalan no. Wow. Naihinay lang ta guys para makita ninyo ang dalan. Medyo nanalithi pa mong siya. Wow, taas overlooking.
nataman ng bago nga kalsada. Wala na lang kung nagapit dito hapon naman gud eh. Oh, taro kita niyo yung Cagayan. Taro. Wow. Sada kaya. Woo! Klaro kayo. Check your brakes always there guys. Downhill kayo. Safety first. Wow. Ano yung itong subidawon kayo? dalan o bago mo pud niyo. Approaching na ta Barangay Agusan.
dito sa National Highway sa Cagayan de Oro. Barangay Tablon. Gawas ng mga sakyanan, guys. Change lane ta kay makina ini dagan multi-cap. Oh, kuha to sa kamera ba? Lupad ang Dove Kalapati. Barangay Tablon na. Bakit makaulat ay?
rickshaw may tawagan na suba. Rickshaw. Tara gisakay nila.